Maayong hapon, Pastor. Gikan diri Laguna. Okay? Kumusta diya sa Laguna, no? Manila ni. Pangutana lang nako kay na ako'y nadunggan nga ang mga Adventist daw gasunod daw sa kalendaryo nga gihimo sa Roman Catholic. Tinuod ni Pastor o dili paunsa kay gasimba man kuno mga Adventist sa ikapito nga adlaw nga naa sa kalendaryo sa gihimo sa Roman Catholic. Okay, daghang salamat igsoon. Kanang paghihong ang kalendaryo gihimo sa Roman Catholic igsoon, dili kada siya tinuod, no? O atong ihatag gamay ang kasaysayan niya na. Ang kalendaryo igsoon wala pay Roman Catholic diha na ang kalendaryo. Wala pay mga Hudyo diha nay kalendaryo. Balubiyata nga una ang mga Hudyo kay sa Roman Catholic. Wala pay Roman Catholic diha na ang Judaism. Ug ang Judaism igsuon ilang gipasukad ang ilang nga pagtanaw sa kalendaryo pinaginis balaang kasulatan. Kung imong tanaw ng balaang kasulatan igsuon, nagsugad ang kalendaryo dinhi pa sa creation. Dinhi sa gitawag nato og chapter 1, no? Chapter 1 atong tan-awon ang mga prinsipyo diri. Nagingon diri. Okay? Dinhi ta sugod sa gitawag natong 14. Genesis kapitulo 1 bersikulo 14. Og mingon ang Dios, mahimo ang kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii og himua sila nga alang sa mga ilanan og alang sa mga panahon og alang sa mga adlaw og sa mga katuigan. Biblia mo nagsulti na kanang duha ka dagkong kahayag igsoon kanang adlaw ug bulan, himuon kana siya nga ilanan alang sa mga adlaw, alang sa mga bulan, alang sa mga tuig. Mao na nga kung imong tan-aw ng atong mga kalendaryo karon adunay duha, no? Gitawag natong solar calendar o gitawag natong lunar calendar. Now, kanang lunar calendar, mauna ang ginagamit sa mga Hudyo igsoon. Usually, ang gigamit sa mga Hudyo igsoon 30 days. Kada bulan, 30 days. Kung yung kag lunar calendar igsoon, na 30, 31, na 29, kausang mahitabo. So, imo makita igsoon nga, ana ang paagi. Now, kung yung kaog lunar calendar igsoon, sa mga Hudyo, adunay 360 ka mga adlaw ang usa ka tuig. Meaning to say, ang kalibutan mutuyok sa adlaw, ang gamito nila, ang bulan sa mga ilhan, so adunay 360 days, 30-30 kada bulan. Okay? Unya, kung maghisgot ka og solar calendar, adunay 365 days ang pangutana. Kanang 365 days nga ginahimo igsuon, kanus ana siya nag-start? Kanahibalo biyata nga kanang Gregorian calendar, 365 baya. Wala pa'y Gregorian calendar, naanay nagamit sa 365 days a year. O kanang mga Egyptian naggamit anang 365 days a year. Wala pa'y Roman Catholic. O after niya na, way back 45 AD igsuon sa Julian calendar. Ang Julian calendar nagagamit og 365 days a year. Naalan sila gitawag na to an 1/4. Kung imo na siya ibutan by figure, sa with decimal point, 365.25. No, kanang 0.25 igsoon, mahulog na siya ang equivalent ana is 6 hours, no? Unya upat ka 6 hours nahimo siyang 24 hours. Mao na nga every 4 years adunay gitawag natog leap year. So gitawag siya igsoon og Julian calendar. Pero igsuon kay sa dagan sa panahon, wala may perfect lagi nga kalendar. Mo shoot magid siya by minutes o by seconds. Now, kanang shoot nga by minutes o seconds, mi-accumulate ka na siya until sa time sa 1582. Unya, na-discover sa mga maalam kaniadto nga, oy, na-shoot man, na may napulo ka adlaw nga angay nga idugang diya sa atong kalendaryo nga imbis sa panahon sa Easter, mao ni mahitabo sa kapanahunan. Murag di naman ni mao ang nahitabo. So ilang gitun-an, ilang natun-an igsuon nga adunay kulang nga minutes ug seconds ang 365 days and 1/4 or 365.25. Sa ilang pagtuon igsuon, nakaplagan nila nga ang kalendaryo gidi ay adunay 365.2425. Meaning,
365 and 1/4 na ay minutes og na ay sikan. Kanang minutes ug sikan by years niabot ang mga katuigan na accumulate sila until 10 days. Mao na nga sa 1582 aduna gitawag natog reform kalendar. Kanang reform kalendar mao na ang gitawag natog Gregorian, gidugang igsoon kanang gitawag natog 10 days. For example, October 5, Friday. Gikuan ang 10 days igsoon nahimong October 15 Friday gihapon, walay kausaban sa gitawag natong weekly cycle, pero adunay kausaban sa number sa gitawag og days. Nga instead of October 5, gihimong October 15, tungod kay naamay napulo ka mga adlaw nga gikinahanglan nga taga-pagtagad tungod kay 365.25 raman. Ang exact yun ta is 365.2522. So kanang reform calendar, tungod kay ang gamhanan nga mga nasod kaniadto igsuon, under man sa Roman Catholic, no, kabalo man ta niya na mga scientist kaniadto nga ginakuan sa mga Roman Catholic, giganlan niya ang mong kalendar igsoon og Gregorian calendar. Pero asang konsepto gikan 365 days. Kinsa naguna mga Egyptian pa natamok sa Roman, natamok sa gitawag nato og mga sa panahon na ning Pope Gregory, no? So inga na igsoon, meaning to say nagpasabot walay original nining gitawag nato kalendar igsoon. Pero ang Bible tungod kay gitawag man nato siya igsoon nga aduna siya mga ceremonial laws nga narlatid diya sa Leviticus Kapitulo 23 nga ang ilang paglantaw sa ilang mga piyesta ilang mang ibase sa bulan, no? Ang unang bulan is gitawag natong Abib, ang ikaduha nga bulan gitawag og Iyar, ang ikatulo nga bulan gitawag og Siban, ang ikaapat nga bulan gitawag og Tammuz, ang ikalima nga bulan gipalog og kanang gitawag nato og Naibul. Imo makita 12 ka bulan igsuon. Pero ang ikabilent na igsuon, January, February, March, April, May, June, lahi lang ngalan. Pero ang first month sa kalendaryo sa Hudiyo, tunga-tunga sa Marso, tunga-tunga sa Abril. Okay? So, hantod the following months na yun. So, imo makita nga ang Biblia nagagamit og lunar calendar. Pero niya, sumadahon na ito igsoon ha, ang adlong igpapahulay sa gitawag nato og lunar calendar nga giakseptar sa mga Hudiyo ug ang adlaw ipagpahulay sa solar calendar dili managlahi. Og bisan pa man nga adunay kausaban sa gitawag natong kalendaryo, wala maapektuhan ang weekly cycle. Ang naipektuhan igsoon ang number of days sa mao nga tuig. Gipamatud-an ka na sa daghan nga mga referensya. When in fact, the oldest museum sa tibok nga kalibutan, kanang gitawag natong Smithsonian University igsoon, gisulatan na kaniadto sa mga 70 Adventists o mismo pa ang daghan nag-confirm niya na. Kung gusto sad mo, i-confirm ninyo, sulatan ninyo. Kay tug-anan mo nga walay bungkag, wala madisturbo ang weekly cycle bisan pa man nga adunay kasusaban sa number of days sa 365. So ako naman gipa-mamatod nga gikan sa Egyptian hantod sa mga Roma, sa Julian calendar sa AD sa BC 45 hantod pag-abot sa 1582 misulod ang gitawag natong Gregorian. Ato naman na-explain unya nagingon ang mga dagko nga referensya nga bisan pa man nga adunay managlahi nga number sa tuig sa kalendaryo sa Gregorian o sa Julian, pero wala mausab ang weekly cycle, no? Walay bugto ang iyang weekly cycle. To prove that one igsoon, atong nahibaw-an nga sa panahon ni Moses na anay simana. Kanang gingon ni Moses sa Exodus Kapitulo 28:11, unom ka adlaw magbuhat ka, og sa ikapito mo pahulay ka, usa na ka simana. O kanang ikapito mo adlaw nga igpapahulay. Walay koreksyon. Gikan ka Moses, linibuan ka mga tuig ang nilabay pag-abot kang Kristo. Wala koreksyon ni Jesus Christ nga ningo, katong adlaw ipagpahulay nga ikapito sa panahon ni Moses, dili na mao karon. Walay koreksyon nga nahitabo. When in fact, adunay gitawag natong continuity, no? Now, gikan usab kang Jesus Christ hantod sa mga apostoles. No, namatay si Christ, nabano si Christ, nasakas langit. Unya ang apostoles nagmensahe na dito sa Asia Minor ug sa laing lugar. Walay correction niingon ang mga apostoles katong sa panahon nga adlaw pagpahulay sa buhi pas Jesus Christ dili na mao ang karon. Walay correction. Mismo niadtong panahon na sa mga apostoles hangtod karon igsoon, walay correction nga nagahitabo.
When in fact, ang usa ka buhi nga ebidensya nga dili maluad sa bisag unsa nga referensya, ang ebidensya sa Israel mismo nga nasod. Adto mo sa Israel nga nasod, igsoon, walay referensya sa mga Israel nga ingon nga kadtong ikapito nga adlaw sa semana sa panahon ni Ginoong Hesus, dili na ni mao karon. Wala. Tungod kay adunay continuity. Ang importante, igsoon, dili kay ko particular anang wala nagkapareha ang lunar o ang solar. Simple, di magkapareha. Kaya nga naman, ang iyang gibasihan lunar, ang isa gibasihan solar. Pero wala may, ang punto diha, naabay kausaban sa adlaw nga igpapahulay. Wala. When in fact, kung imong tan-awon ang Muslim igsoon, ang ikapitong nga adlaw sa Muslim igsoon nga gitawag sa kalendaryo sa mga Hudyo og Sabbath, mao gihapon na karon igsoon. For example, unang adlaw gitawag nila og Al-Ahad, no? So imo makita nga sunod Al-Itnain, okay? Nga mo nag-ingon sa mga Arabic. Unya ang sunod ikatulo gitawag na tog Al-Talata, okay? Unya ang isa gitawag na tog Al-Alva. Mo nang gitawag na tog ikaupat. Unya ang usa gitawag og Al-Kamis. Kanang gitawag na tog ikalima nga adlaw. Og ang ikaunom nga adlaw gitawag og Al-Jum'ah. Okay? Og ang ikapito gitawag og Al-Sabt. Okay? Mo magani sa panahon sa Al-Jum'ah, hinig Friday igsuon, ang ato mga pinangga nga mga igsuon nga mga Muslim, aduna sila gitawag og prayer day. Pero santo say wala sila gitawag og holiday. Ang Friday holiday sila ha, prayer day. Mo na nga wala sila problema madomingo mo, masabado ang uban, wala sila problema kay prayer day na mo bitaw ang uban sa ila igsuon nga panahon sa Biyernes, mag-ampo sila. Ato sila sa dito sa masjid. Unya, pag ato sa masjid, mobalik na sa din sa ilang siligosyo. Okay? Magligosyo. Kaya nga naman, dili man na holiday sila. Prayer day. So, imo makita mismo ang Muslim. Kabalo na sila og unsay Friday. Nahibalo ang Muslim nga ang sunod sa Friday, mao ang Saturday. Okay? So, imo nakita igsoon mismo sa kalibutan sa Muslim, nag-prove nga ang Friday, ang next is Saturday, nga mao na gipahulayan sa mga Hudyo kaniadto.